Bernie Bitong-Bitok! Ug ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Oy, before sa imong buwelta, kagahi Arts, kagahapon di ay, nag-trending po di kagahapon ang issue about aning mga trolls. Oh! Yes, labi na, Nakita kagahapon. ko ilahan ni Mar nga troll farm. Oo, tama. Senate President Vicente Soto deterred back calls for Facebook and other social media platforms to crack down on online troll farms in the country amid reports that these are again being mobilized in preparation for the 2022 national elections. Ano ba? Ang ilang ginabirahan kay si Duterte daw dunay troll farm. Correct. Pero klaro kaayo nilik ba na sa social media ang LP nga ilang headquarters nga pinag-iyahan sa mga Araneta, nag-training sila og mga millennials Para mag-volunteer sa ilahang troll farm. So mga troll soldiers, mga keyboard warriors. Keyboard warriors. Now, Tama. think of this mga kagaya. Dili niyo makita ba? Mag 6 years na, hapit na mahuman ang termino ni Pangulong Duterte. Ha? Si Digong. Pero imo makita ba, asa kitaan na ba? Ako, mas una pa bang ko ninyo sa edad, ang kalibutan na purya buyag. Tanawa yun niya. Pagkasagaran, ikaw supporter ka. Daog ang Cory, umanana, muday down. Daog ang mga Ramos, muday down. Yung mga suko na din mga tao sa inyo Kaya wala mo yung mga lami. Igo ra mo nga hawd kay mo nga kani ako himuon niya, waday niyo nahimo. Tinod na. Erap, na-impeach. Gloria. Iyo ra kay na mga 2 years. Wala ko'y mawala na ang lab. Kano sa ba nagsugod ng social media in fairness Friendster, nakatisti mga friend college na. Tama na imong giyong kagay Art. Wala ko'y si Duterte ra akong nakita. Sa tinoda sa experience na ako nga primero dagay mo suportar, di ba? Primero kinumdum ko sa una. But eventually, tama ka, mataguman sa termino sa presidente, mulaylo na, magkaluya na, magwana. Si Duterte ra ka na makita karon nga napagyapoy mo nga Duterte pa rin. Si Duterte rin nga sa una, wamo kita na ni panahon ni Erap, panahon ni Gloria, kana mo may ako na absan. Gloria, si Fidel B. Ramos, kana. Pare kakabot ni magsaysay. Grabe po. Si Eugene Esparcerana. So, ang point ako, karon these are mga volunteers, OFWs, believers. Di, anila lang kagayat. Para, tugon mo kay politiko mo ang dating. Sa una na, magay po ni mga anak, burabag artista, nga nai Sharon yan, nai Noran yan. So, dili man, ala ko artista. O sige, pagtukon mo Noran yan diya, kamutanan. Do na usay, na mga kaila, mahimong leader nila. Pero kasagara, mga fans gini mo na. Sila ang nagbuhat, for you. Sila mo'y nagdala ng mga tarpaulin, for you. So, the same po na sa naitabo karon nga ni kang, kuhan, di ba? Kaning ka Duterte nga, ang mga fans, matag sektor, tanan ko, nag-create og fan page para ana. Di ba? 97% sa katawhan nga suporta kaniya niya, 3% lang ning or less kaning sa kaning oposisyon grabe sa pila 3% lang. LPs. Grabe sa gaoy po, mga 4 po siguro oy, grabe po kay ka. 3% ra sa ila, grabe po kay muhatag ag score oy kagamay. Nakoy tambag para sa opposition burn. Ano? I want to be brutally honest nila. Ang usa ka pang gobyerno nga wala po'y oposisyon, di pud maayo alang sa katawhang Pilipino. Tinood. May mo check and balance. Yes. Si Digong, mga demokrasya man let them talk, let them say. Maupod na yung nakaunsa ni Digong, kaya di man siya mo kanang initan kanya, kaya niyaw-yaw kasaya, di man siya onion skin. In fact, kayang gamang gabinete, kagabi gani, katong usa ka doktor, yung ginan nga, Dok, gawin mo lang, do it well, do it right, do your best. May mga bashers ka, demokrasya ito, pabayaan mo. Just at the end of the day, dapat tama ang ginawa mo. Pati ang gabinete, iyang giingon anak. Now, karon, mga ubang presidente, Gloria, hapikon. Noy, samot ng amaw. Tanan, mga miagi. Dali kayo mapikon. Kanidiri, pasagdan niya. Ano man, naaman siya mapupugikan sa kaning mga iyahang mga bashers. Kay basin di ay tinuod nga na ay pingis sa iyahang gihimo. So, karon, tambag para sa oposisyon. Gamay na lang gani mo, mangaway pagyud mo. Grabe sa kaya gamay. Dagan-dagan probinsya. Gamay pa lang gani ng inyo, mangaway pa mo. Gamay pa ni.
Ayaw ninyo ina ang DDS nga mga buang, katok, bugok, kalog, pangit. Ana, ayaw ana. Dapat you should be politics of Kato- addition and multiplication, not politics of division and subtraction. So kaning election karon diri na po nato makita kay katong last election ang katong 8 diretso na iniduro man. Sure na gyapon ni bay. So mo nang karon na sad ato na sa ni kay mura magandating taraw gina mindset magitaraw karon nga mo na po nimo daog karon ilan na kuan kay na daw mga troll may ana so nag-advance sila daan ilan na taraw gigipak mindset nga kung kita mo na adunay si Duterte mo adunay daghan kay troll na labaw pong pikas. So kaning election karon diri matest diri na po nato makitang katag. This is sa English pa it will show the scattered. Pero, Dili pero makitang katag. nasugda naman ko na sa 2016 o 2019, Mao may lagi. ng trend. Kay sa katong atong kay katong pananaw. katong last nga election kung dikit kayo to, kung grabe ka makayon sabi ka nga uy murag delikado murag ni wala slide I mean sa man imo na pag-explain mo yun na sa kag imo na sa nanggi mo yun na sa kang imo nang gidaya na po na. Or baka karon kay siyempre wa man sila laing baho nga makita kay dati ang ginabaho ginapakita katumang mga about sa Corruption. droga nga mga gipatay ana karon maybe ang ilang perminti mo ning karon musawsaw gid diretso basta istoryahan ang mga about sa kaning atong pandemic di ba? Pandemic. Oh kani mo murag muni West sila Philippine Sea. Oh ana West Philippine Sea kana mo ra Dolomite. Apilan Ay Dolomite. sus ang Dolomite karon kita ninyo pagkanindot. Awa gay ba na. War on drugs, giadto sa ICC. Oh. Katupong tabaghak nga galis kag lang ang ilong nga prosecutor. Easy. Isabay. Oh. Pagsabay ana, napalgan nga urakot man di ay sumala sa State Department. West Philippine Sea. Oh, kana kabalik-balik yun ang West Philippine Sea. Kay si Digong 2016 nakalingkod before pa kan Digong dako na ng problema ang West Philippine Sea. correct. Ha? Kunya, naapa diha ang mga isyu nga silang Trillanes, silang Noynoy, nakakwarta ni adtong panahon na kay nag-backdoor nga mga negosasyon. Illegal, unconstitutional. Oh. Pakyapon. Karon, ato ang pandemya. Wala, naglisod na ang mga tao kani pandemya. Unsa bay nasod karon nga wa maglisod? Tinod. Isa bagay. Alpakyapon. Tinod. Dolomite! Grabe ka sayang. Dapat ya. Nalimpyo, manawaan ba sila? Alami kayo kita baka sa latest picture karon nga gipakita pag kanindot na kay sabi the Dapat new isa, Manila Bay. Boracay. Ganong pasirhan ang Boracay. Oh, dagayaw. Ugaw day. Naliman ka buanga ato mga taga Boracay ha. Oh. Huwag makikita na itong una nga. Unya mga LPB na sila kanianda diya, mga supporter. Oh, tama. Kay di man ang Ang area. mga septic tanks. Sa ilalong gipagi. Naadri sa dagat. Tinod. Nasapon ba gina? Karon, Ay, very pristine. pagkasarap. Ah. Pagkasarap. Walay perpekto nga pang gobyerno. Bisag pero wala at pa least ko, bisag kabalo wa ka. pa ko kadto sa Boracay kagay. Presidente nga gimahal niya ayo ang iyang nasod. Bisag wala pa ko nimo gidala sa Boracay Art kaysa una wa man ko nimo gidayon og dala didto pero pagkasarap sa Boracay. Wala na pandemya. Lahi na karon. Lahi na gan. Tribe ang gahi ni Bay sa Boracay. Correct. Ano pamilya no? Pwede lang pud mi sa Siargao. Ba, sa Boracay. Pwede lang pud mi sa Siargao lang sa. Di lang sa ta sa Boracay kay ang Siargao gitarong man sa dog nindot dito. Gwapo ra po gayo. Pwede ra sa ta. Pwede po. Pero tinod ba na? Kay- Ang Bill project lang karon sus. Nganong wagi ang uban magsakit yun ang bot ipakita ng mga kanang mga before and after. Ay sus. Sakit gigilang bot kay which is makita ni Ang isa na lang nga wala pa ko maunsa ni kaning ni Digong. Kanang wa pa nako nakit-i nga iyang gipanglamparo ang mga tag-iya aning telco. Kanana. Speaking of telco, di mo na ni atong